Triko. Salamat. Nagsigig ko nung sigig. Sige, chato. Triko. Kung anong galing pasok mo? Ha? Ay, alam mo na sa mabot. Kapit na lang siya. Thank you. Nag-vlog din ka, eh? Oh, nag-vlog ko diri. Ngayon, naka-followers nito. Ha? 20,000. Mo ha? Mga ba, mga? Kami pa 5-8. Na naman ko. Kuan sa pagsugod no ani kay piting madali ra sa daghan. Nakita ni Nemo. Ano mo cellphone? Ano card? Charge. Yung ko Jericho. Asa cellphone ni Jericho? Iyaw ko bisa. Yan yung Ah.